Padayon ang pag-abot-abot sa mga biktima sa bagyo nga miiskapo sa kalisod nga nasinati dito sa Eastern Samar ug Leyte. Apan samtang daghan ang gusto mogawa sa Tacloban, daghan usab ang buot muadto aron sa pag-atiman sa pagpangita sa ilang kabanay. King Perez, Sugid Limi. Sakay sa mga C-130 nga aeroplano nangabot ang ikaduhang batch sa mga biktima sa bagyong Yolanda gikan sa Tacloban. Usa sa nasugatan sa News 5 kining 77 anyos nga lola nga nagsungkod. Gikuha siya sa iyang apo nga sundalo. Matud niya nga bisan pa nga nakabakwit na siya sa Sugbo, nabalaka gihapon kini sa nahabilin niyang kabanay. Mahabang kwento eh. Anak, mahabang kwento eh. Muntik-muntikan na kami malunod lahat ng pamilya ko eh. Tataw ang kagutom ang nasinati ni ining mga namakwit dihang gipanghatagan sila og pagkaon ug tubig. Kining usa ka upunganon nga nangapod-apod og chicken sandwich na sagmuyo sa kahimtang nila. Iyang awhag sa tanan nga mutabang sa mga biktima sa bagyo bisan sa gamay nga paagi. Oh, definitely. Kasi ngayon talaga in Tacloban, I could imagine there's really nothing there, right? Walang hospital, walang stores, walang mga bahay. So, how could one survive? Pasado alauna karong hapon gihatod sa bus kining mga namakwit nga way kapuy-an sa evacuation center sa barangay Tinago, Cebu City. Apan kining usa ka pamilya magpabilin pa sa airbase. Paabuton pa nila ang laing siyam nga mga kabanay. Maglisod sab silang pangita kung taga-asa ang ilang mga kabanay sa Sugbo. Matud ni ining amahan, bisan pa og dunay kwarta, wala na'y mapalit nga mga pagkaon dito sa Tacloban. Sitahon na sab sila kon manguha og mga pagkaon, hilabi na nga gidungaga na ang kapulisan sa lugar. Yung pamilya ko nga, iniwan ko kasi priority ko yung bibi ko kasi maraming patay na dun na nangangamoy na bor, naagnas. Siyempre, pag naano ang bibi ko yun, hindi makaya, magkakasakit eh, walang bilihan ng gamot. Kaganiyang buntag kapin 300 ka mga lumulupyo gikan sa Tacloban ang niabot diri sa Sugbo aron mamakwit. Apan laing suliran karon diri sa Mactan Airbase kining mga kabanay sa mga apektadong residente sa Eastern Visayas. Kay hangtod karon wa pa sila kasakay sa mga C-130 padung sa Tacloban. Tungod kay prioridad ang pagkarga og relief goods padung Tacloban, wa pa kasakay ang mga gustong muadto. Gusto namin mangyari, makaalis na kami dito lahat. Kining magtutudlo gikan pa sa Manila. Upat na siya kaadlaw nga nagpaabot apan hangtod karon wa pay klaro kung makasakay siya. Bisan og nasayod siyang luwas ang iyang pamilya, nabalaka gihapon siya nga naglisod sa pagpangita og pagkaon ang iyang mga kabanay. Sa mga tayong may kapamilya na hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa pamilya natin, hindi na natin maiisip yung mga risk na mga ganon. King Perez, News 5. Mga taga-lungsod sa Santa Fe mitiyabaw na sa kagutom nga ilang nahiaguman. 5 kaadlaw human sa bagyo, ang uban wala pa makadawat og hinabang. Chinky Bargyo, Sugin Limi. Upat kaadlaw human gigo sa bagyong Yolanda ang isla sa Bantayan, dagan pang mga apektadong residente sa lungsod sa Santa Fe ang wa makadawat og hinabang sama sa pagkaon ug tubig. Tungod sa kagutom, sayo nga gisong ining mga tao kining usa ka pribadong balay nga nakita nila nga nag-repack og relief goods. Silang tanan pulos nang indahay nga makadawat sa mga gi-repack nga pagkaon gikan ining usa ka pamilya nga nagpakabana sa sitwasyon. Ang magsuon nga si Hart ug Althea nakasabot na sa nasinatiang kalisod sa mga tao luyo sa ilang linghod nga pangidaron. Katabang ko sa mga tao nga way pagkaon. Maluoy ako sa mga tao tapos man sila mga pagkaon ug tubig. Tungod kay wa nay makaon, gitabangan na lang matud pa sa pamilya ni Lunita Sarabia ang bunga sa saging nga natumba sa ilang tugkaran sud na sa duha ka adlaw. Nagwalang taon kami sang saging nga mga tumba, amo lang gipangaon. Papilagod kami ka pamilya dira, dawagod kami ka pamilya sa usa ka bay. Kay wala may mga bay. Ang mga naapektuhang residente pulos na mipyait sa kagutom kay way makaon sa matag adlaw. Buot nila nga matabangan na sa gobyerno. Pero kami diri, dako man pud ang damage diri sa lungsod. Dako nga damage lat, dili ko makaingon nga inang gamay lang amua, unahon sila kay dako, amua gamay lang, stop lang anay, hulat lang. Ang gipangita namo, gigutom among mga tinai. Ang among gipangita nga makakaon mi.
Nga naay mo tabang namo, amo na among gipangita unta ba inang Pasalig sa mayor sa Santa Fe nga maapod-apuran ang tanang tao karon nga miabot na ang 250 ka mga sakong bugas apan iyang awhag sa mga NGOs nga makig-alayon kanila aron mahatagan ang tanang Santa Fehanon. Di ka na tinuod, no? In fact, diri, ang tanan ng volunteers diri, di gani na ako kaila, o ban gani mga panahon sa mga politika, tuan na sa wala. Wala kami kuang karon kay amo tima is magtinabangay kita nga Santa Fehanon. Kaya ang ato karon is dili kini problema lang sa mayor, problema na natong tanan o kitang tanan biktima. Kaganiya usa ka sakayan nga napuno sa relief goods ang padung sa usa ka isla sa Santa Fe nga grabing naigo sa bagyo. Jinky Bargio, News 5. Uban ang mga sundalo, mga magpapatigayon og Department of Trade and Industry mo pabarog og balik sa mga negosyo sa Eastern Visayas. Buot nila nga maulian ang pagpadagan sa negosyo sa mga kasikbit nga lugar sa Tacloban. Ryan Sorote, Sugin Limin. Panguluhan sa Department of Trade and Industry, Central ug Eastern Visayas ang usa ka contingent sa mga negosyante o mga sundalo ang pagsud sa Leyte. Manukad ang grupo sa dakbayan sa Ormoc aron sugdan ang pagrestoro sa dagan sa patigayon sa lalawigan. Si DTI 7 Regional Director Esther Caberte ang manguni ini human siya gibutang isip officer in charge sa Region 8 human mabiktima usab sa bagyo ang ilang makauban sa rehiyon. Tutukan sa grupo nila Caberte ang Secondary Trading Center sa Leyte sama sa dakbayan sa Ormoc, Palompon ug Baybay Leyte. Ang pagbalik sa normal nga operasyon sa mapatigayon sa tulo ka mga lugar mo'y paglaom nga mahibalik sa normal ang negosyo sa makasigbit nga mga lugar ug bisan sa dakbayan sa Tacloban. if this is business as usual here in Ormoc, in Baybay, and in Baybay and down south to Maasin, mo magnetize ang tao, mo spread ang news nga, hey, there's supply in Ormoc. Hey, there's supply at Baybay. There's supply in Maasin. Be able to talk to them. Gipangitan og paagi karon sa DTI uban sa ubang ahensya nga mapadali ang pagbalik sa supply sa kuryente o pagpaghawan sa tanang mga major roads sa Leyte aron madali ang pagpasud sa mga supply. Kagahapon, gipadayag sa mga businessman sa Sugbo ug Leyte ang ilang kabalaka nga ang kagubot sa Tacloban ang moabot sa mga secondary trading center sama sa dakbayan sa Ormoc. If you don't value us, the businessman, let the government run the economy. I will tell you, nothing will ever happen. It will just worsen before it gets better. Apan pasalig sa DTI. Government is there. In fact, we are negotiating for them to open. And we are trying our best to give them support. And business as usual. Ryan Sorote, News 5. Nagsugod na og kasakit ang mga biktima sa bagyo sa isla sa Bantayan tungod sa kakuwang sa limpyong tubig nga mainom. Nagnihit usab ang mga materyales alang sa pagtugod ug balik sa ilang mga panimay. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sukad maguba ang water system sa Bantayan tungod sa bagyo niadtong Biyernes, nahulga na ang ilang panglawas tungod kay dili limpyo ang tubig nga ilang giinom. Gani upat na ang na-admit karon sa Bantayan District Hospital gumikan sa pagpanakit sa ilang mga tiyan ug kalibanga. Matud sa doktor, di naluwas imnon ang ilang tubig. Nang apod-apod na sila og chlorine tablets sa mga rural health units aron malikayan nga madugangan ang ilang pasyente. Bukal silang tubig, ko imnon then kung unsa mato sa mga health centers niya I think may kasagaran pasabol naman ubang road so pinalis lang mato sa ilang mga barangay health centers magpatabang. Pagkakaroon duha na lang ka pasyente ang nabilin sa ospital gikan sa 200 ka mga pasyente nga samaran atol sa bagyong Yolanda. Sa pikas bahin sa pagtuyok sa News 5 sa isla among nasugatan kining taas kaayo nga linya sa tao nga nangayo og relief goods. Napuno sab sa mga tao kining money transfer shop aron pagkuha sa mga hinabang pinansyal nga gipada kanila. Nasuta sab nga nahutda na kining usa ka hardware ug supply sa mga lansang, mga nipa ug sin human sila gidugok sa mga tao nga nawadan sa ilang Pinoy-anan. Apan kung dunay nahutdan, dunasay abunda sa mga lansang. Daghan naman kayo nang ita. Nya wala na may supply kay wala sad kayo biyahe. Gapon wala may biyahe karon na ana daw. Mo rin gipalarga mo tracking para daghan amo stocks. Nya pag abot gahapon, mao to daghan amo stocks kasagaran mga langsang ug kanang mga bubong gani. Jinky Bargio, News 5. Busy ang Mactan Air Base
Sa Philippine Air Force sa Mactan sa sunod-sunod nga pag-abot sa mga eroplano gikan sa nagkalaing-laing nasud aron magpadala og tabang sa naapektuhan sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Julie Tainar, Sugin Limin. Duha ka C-130 ang niabot gikan sa Taiwan kaganina. Usa ka C-17 sa Royal Australian Air Force ug mga Osprey sa US Marines. Matud sa United States Agency International Development CONUSED, aduna sila dalang tabang nga $20 million alang sa Tacloban ug sa uban pang mga lugar nga naapektuhan sa bagyo. I think to get a better sense of what the needs are and how we can prioritize the needs, and also to coordinate with the people who are working there. Yeah, exactly. I mean, right now we need to focus on the basics. Food, shelter, water, medicine. We're focusing on all those areas. You know, we need to stabilize the situation at this time, and that's what we're working to do. Di lang mga gobyerno gikan sa laing nasod ang nagpadala og tabang. Lakip na ang Samaritan's Purse, usa ka charitable institution gikan sa North Carolina sa Amerika nga nagpadala og mga doktor. Relief agency, we're going in to make our initial medical assessment so that we can work with the local community to meet the medical needs. Matud ni Plyler nga adunay second batch nga hinabang gikan nila ang moabot. Gisuguro sab sa Air Force nga madala sa Tacloban, Giwan ug uban pang apektadong lugar ang mga hinabang. International community like the US government is coming in with their own C-130, so more or less matutulungan din tayo sa pag-distribute sa especially in Tacloban. Doon po binabagsakan din in the neighboring and far-flung area. Matud ni Guevara, posible nga hasta ang C-130 sa Amerika mulupad ritso sa Tacloban aron magpadala og mga relief goods aron matubag ang mga batikos nga dugay ang pag-abot sa tabang sa mga gibagyo. Julie Tainar, News 5.